Ikalipay jud nako nga sa akong pagkatulog sa kagabihon. Dili na ko makamata o dili na mumata pa. Aron ako nang ikauban ang akong mga ginikanan. Kung asa man sila karon, labi na ang akong inahan nga si nanay. Aron mag-uban nami sa akong mga ginikanan kung asa man sila karon. Aron matapos umahuman kining akong grabe nga giantos nga kasakit o kagul-anan tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon sa babae nga tinuod akong gimahal o gihigugma nga walay sama nga labaw pa sa akong kaugalingon nga single mother nga taga San Isidro Gotalak, Zamboanga del Norte. Nasakitan og nabugatan ko maayo sa dili maayong nahitabo sa among relasyon.